nahanta nga pareha untag sweldo tanan. Ang uban ganahan magisgot og fair, no? Kanang kalang patas unta. Nindot man. Pero ang atong nasabtan nga fair is not fair at all. Ang atong idea sa fair kay dili fair. Nga naman sa mga trabahante ganahan ta nga pareha untag sweldo tanan. No? Pareha untag sweldo tanan, wala untay dako og sweldo, wala gamay og sweldo. Pero unfair na sa mga kugihan. Ang kugihan maoy gamay sweldo. Samtang ang tapulan, ganahan ang mga tapulan na ginanang idea. Kaya bisag wa sila buhaton, pareha magsweldo. So, ang ganahan raan na nga idea nga fair, kay mga tapulan. Unfair gina para sa mga kugihan. Sa eskwelahan sad, ganahan ta fair ang pag-treat sa mga teachers sa tua. Pero unfair po na sa kugihan ug sa bright. Ug mao po na ampay sa mga tapulan o sa dili bright. Kay ganahan sila dako nga grado bisag wa sila gibuhat. Nya kung fair atong ihatag, kansi ang kugihan. Pareha sila grado sa wa nagkugi. No? Samot na sa mga dili buutan, ganahan ng mga dili buutan nga i-treat sila nga fair, meaning kung kasaban sila, kasaban ng tanan. Atong sabot sa fair magod, apil ang tanan or pariha ang tanan. Kung sa may tabo sa usa, maupoy may tabo sa usa. Kung mauna pirmi, apilo na to kasaba pirmi ang buutan. Tungod sa sala sa nagmaldito or nagminaldita. Pero fairness means you are treated accordingly without favoritism. So kung nakasa ka, ikaw maoy silutan. Kung nakinabuhat na maayo, ikaw may makadawat si reward. Mao man na ang fairness. Dili man kay fairness, patas ang tanan.